Oh, patay. Oh, double kill. Triple kill. Minyak na yun, sus banga ah. Minyak na. Saan ni Brad? Mo sabi kita? Oh, dia deh. Ako pa, may mahina nila lang ta. Nah, dugaya oy. Sus, nakaplikir noon. Sabi dyan ta. Sus, aka pa nila nalay. Bilag man. Mula ka, bipin ang kontra ba? Dipiin ba oy? Banga lang yun ka. Lag lagi pre. Aw sige. Daugunon na sa ta. Mausad noon. Sige, ilaw sa ta ni. Di, tawag. Daog na. Daog yun. Ah! Lah, isa man na pre. Larong buang na pre oh. Sige, magay nagkatawa. Kuya, umilabot ng buhanga pre. Mau lagi pre. Ah, kibawan ako. E pag adto tayo magduwa do sa gitupuran og tower. May pa pre. Safe pa dito dire. Sige. Tara. Kuya na mahilabot ng buang na pre. Ano na natin napita pre? Oh, bayar. Are lang ta. Landong put. Ano ta? Sige, pina na mong email pre. Dili na lag no. Dili na jud. Makasabi na jud taro na ni pre. Ay sa pre. Iba mo man ang buhanga kanina no? Mauyod pre. Si paan ang buang oh. Magsige magkatawa. Pag ginilibog. Buang ko. Ako buang. Ako kana mo'y buang. Buang ko. Ako buang. Yate. Ayo sa grip buhanga eh. Buang ko. Ako buang. Buang ko. Di na lang tanak pansinon to eh. Fokus ta kay hapit na magsugod. Di sa mong gamiton pre. Di tayo mong gamiton. Ayati. Pabato ka? Pabato ka. Ay isa, agad pre. Buang ka. Alin na pre. Ayun na nagpansin na lagi. Sige, mag-assassin ko. Dali na siguro ni lag. Sige. Matay pre. Karon mo ko kitag buang nga TikToker. Oh, Kami pag-share saya oh. grabe. Mga taong tapulanay. Sige rag silpon. Wala lagi buhat. Sige, ready na pre. Picking na. O ganiha ra ready pre eh. Mga tapulan. Kinsam to pre. O kana na pong buang oh. Buang ko. Tay sa pre. Tanawar ko ng buang oh. Ligid mo noon. Buang ko. Ang saging buang niyo pre.
double kill, triple kill. Alin na, pre? Savage. Ayun na pansina. May pa pre. Makadistract lang sa atong pagduwa. Sabit pa ba ta? Kana. Agoy. Patay ko na. Patay ako lang usa. Defense lang sa ako. Daog pataan ni lagi. Sige. Kapit mo ko ang buhi. Mga tapulan! Savage! Buwang ko. Yati. Buwangan. Na. Piliti pa noon. Nah. Mga tapulan! Yati. Mga tapulan! Piliti pa noon. Dagan. Mga tapulan! Di pita pero mabiktory taron ning buanga ron. Bawa pa. Ikaw ba? Dagan ni Buwang. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Ano? 3, 2, 1, action. Ang taong tapulan ay wala yung gibuhat. Sige na cellphone. Pagkira na balik. Ayun na, pre. Ayun na pansina. May pa pre. Makadistract ka na. So, what's up mga iskaluwag? Thank you kay no kay Humanim Glantaw among video. So thank you kay mga iskaluwag sa inyong pagsuporta sa among YouTube channel. Hinaot nga magpadayon mo suporta sa among YouTube channel mga iskaluwag. So sa wala pre ka-subscribe no, so please make me subscribe and click the notification bell para ma-update mo sa mga kabuhay. So karon mga iskaluwag, so mag-shoutout ta sa magpa-shoutout. So shoutout din mga iskaluwag no ni Gili Argoncillo Villaluna, Yang Kamaong Ginita, Carlos Ukib, Jan Iver Tude, Tudilin Ordinisa. So shoutout niyo tala mga iskaluwag. Thank you kayo sa pag-support. Salamat kayo sa pag-support namo. So karon mga iskaluwag, nahibong namin nga kamerang tulo. So kami na sa nag video mga iskaluwag kay napay gilaka mo mga ubang Mga important. kauban. So diri na lang ta ko to mga iskaluwag. Thanks for watching and enjoy. Tabunan ta ba? It makes you laugh.